Karong adlaw, atong tun-an ang pulong sa Dios uban sa sermon nga giuluhan, ang dalan sa hari. Ang Biblia nag-ingon sa Revelation chapter 22 verse 5, ug maghari sila hangtod sa kahangturan. Ingon ini ang paghulagway sa Revelation sa atong umaabot. Busa, ang dalan nga atong ginalakaw mao ang dalan sa hari, dili ang dalan sa ordinaryong tao. Unya, unsa ang labing importante nga pundasyon sa pagtuo aron makompleto ang dalan sa hari sumala sa kabubut-on sa Dios. Karon, atong tagaan og pagtagad kining butanga ug tun-an ang pulong sa Dios. Kaniadto, adunay usa ka hari. Imbis nga ipasa ang trono ngadto sa iyang mga anak, gusto sa hari nga mupili og labing maalamon nga tawo nga makamando sa gingharian nga may kaluoy ug sa epektibong paagi. Busa ang hari nagpahibalo ngadto sa katawhan. Karon, akong pilion ang sunod nga manununod gikan sa mga katawhan. Ang matag usa kinahanglang mudawat sa hagit sa paglakaw sa dalan sa hari. Busa, ang mga tawo nagunahuna nga kini ang pinakamaayong oportunidad sa pagpataas sa ilang kahimtang. Ang pagsulay sa hari sayon ra kaayo. Siya mingon nga adunay usa ka sekretong kastilyo nga nakatago sa lasang. Og bisan kinsa nga makakita niini mahimo nga hari. Nangutana ang mga tawo, unsaon namo pagpangita ang sekretong kastilyo? Og ang hari naghatag kanila og direksyon sa pagpangita niini. Ang matag lungsuranon nakadawat og kopya sa mga direksyon ug misunod sa mga instruksyon sa hari sa pagpangita sa kastilyo. Ang instruksyon mao ang mosunod. Kung mudiretso ka padulong sa dagat, makakita ka og suba. Sunda ang suba sa mga napulo ka kilometro og liko sa tuo. Didto makakita ka og dakong bato. Gikan sa bato, liko sa wala ug lakaw og 5 ka kilometro. Sa imong pagpadayon, imong makita ang lapad nga patag. Sa imong pagtan-aw gikan sa patag, makita nimo ang tulo ka bungtod. Saka sa bungtod sa wala aron makaabot sa tumoy. Liko sa wala ug padayon sa paglakaw og 30 ka kilometro. Human sa pagbiyahe sa 30 ka kilometro, makakita ka og dako nga suba. Tabok sa suba og pagbiyahe og 60 ka kilometro. Og dito na ang sekretong kastilyo. Pila ka tawo sa imong hunahuna ang mahimong hari niana nga gingharian. Tingali daghan, dili ba? Apan, walay usa nga nakakaplag sa kastilyo. Gisunod nila ang mga instruksyon sa hari. Apan walay usa nga nakakaplag sa sekretong kastilyo gawas sa usa ka tawo. Sa katapusan, siya nahimong hari ug nakapanunod sa gingharian. Ang mga tawo miingon, kini talagsaon kaayo. Among gibuhat ang tanan sumala sa gisulat sa hari, lakaw og napulo ka kilometro. Busa milakaw kami og napulo ka kilometro, liko sa tuo, mao nga miliko kami sa tuo. Pagabot namo sa tumoy sa bungtod sa wala, miliko kami sa wala, og miadto sa gidakdang gilayon. Gisunod nila ang tanang direksyon. Apan walay usa gawas sa usa ka tawo ang nakakita sa kastilyo. Busa, ang mga tawo nangutana kaniya, giunsa nimo pagpangita ang kastilyo? Nianang panahon na, ang tao mitubag. Ang matag usa kaninyo tingali mitan-aw sa mga direksyon gikan sa inyong kaugalingong panglantaw.
Apan, akong gitan-aw ang tanan, gikan sa panglantaw sa hari. Sa dihang miingon ang hari ug wala, dili kini ang wala gikan sa atong panglantaw. Apan ang wala gikan sa panglantaw sa hari. Sa pagtunga sa tumoy sa wala, taliwala sa tulo ka bungtod, tingali nagunahuna ka sa wala, sa imong panglantaw. Apan nagunahuna ko, asa man ang wala nga tumoy, gikan sa panglantaw sa hari. Pinagi sa pagsunod sa tanang direksyon ni ining paagiha, akong nakaplagan ang kastilyo. Midugang siya, gihukman ninyo ang tanan, gikan sa inyong panglantaw o mireklamo, nga nagingon, gisunod namo ang mga direksyon, busa nganong wala namo makit-i ang kastilyo. Sa dihang akong gitan-aw kini gikan sa panglantaw sa hari, akong nakit-an ang kastilyo. Mga igsuon, dili ba ang Dios nagsaad nga iya kitang himuong harianong pagkapari sa langit? Mingon siya, maghari sila hangtod sa kahangturan. Anaa na kita sa dalan paingon sa pagkahari. Unya, dili nato tan-awo ng mga pagtulunan sa Biblia gikan sa atong panglantaw, kundili gikan sa kangkinsang panglantaw. Kinahanglang tan-awon nato ang tanan gikan sa panglantaw sa Dios. Busa, samtang kita natinguha nga mahimong mga hari sa walay katapusang gingharian sa langit, adunay mga butang nga gisugo sa Dios nga atong buhaton. Apan usahay, gusto natong likayan kini. O malisdan kita sa pagbuhat niini. Apan, atuwara ka ng panglantaw. Sa atong panglantaw, kini daw lisod, dili maayo ug mahagiton. Apan, gikan sa panglantaw sa Dios, dili ba ang tanang dalan nga giandam sa Dios alang kanato mao ang dalan sa labing dakong panalangin, gugma o grasya? Mga igsuon, dili gayud nato likayan kining mga dalana. Gikan sa atong panglantaw, kini nga dalan mahimong lisod, mahagiton ug puno sa kasakit. Apan sa panglantaw sa Dios, kini ang dalan sa gugma. Palihog hinumdumi kini. Ang tanan dinhi maghari ingong mga hari sa gingharian sa langit hangtod sa kahangturan. Unya, kinahanglan maglakaw kita sa dalan sa hari. Unsay bot ipasabot sa paglakaw sa dalan sa usa ka hari. Gikan kang kinsang panglantaw nato makaplagan ang mahimayaong syudad sa langit nga giandam para kanato. Dili gayud kini gikan sa atong panglantaw. Sa atong panglantaw ang dalan lisod ug mahagiton. Apan sa unsang paagi makita ang tanang butang gikan sa panglantaw sa Dios? Kinahanglang maglakaw kita niining dalana nga may maayong pagsunod. Nasayod nga kini mao ang dalan sa gugma alang sa atong kalipay ug panalangin. Imbis nga magbagulbol, atong tagdon gikan sa panglantaw sa Dios ug gunahon-naon. Nganong gisugo man kita sa Dios sa paglakaw niini nga dalan? Dayon, makaamgo kita nga giandam niya kini aron sa pagpanalangin kanato. Ang nakakaplag niini nga dalan nagalakaw sa dalan sa hari. Apan, ang kadaghanan sa mga tao napakya sa pagpangita sa dalan sa hari. Kini tungod kay mas misalig sila sa ilang kaugalingong panglantaw. Kinahanglang musalig kita sa panglantaw sa Dios. Kung kita adunay panglantaw sa Dios, ang atong gihunahuna nga tuo nahimong wala. Mao nga ang Dios miingon pinagi kang propeta Isayas. Ang akong hunahuna, unsa, dili sama sa inyong hunahuna. Kun mao, kang kinsang mga hunahuna ang atong sundon, kana mao ang dalan sa hari. Ang tanang mga anak sa Sion kinahanglang mosunod sa dalan sa hari, aron atong masabtan nganong ang Biblia nagingon. Ang pagtuman kay mas maayo pa kaysa halad,
ug mosulod sa mahangturong gingharian sa langit nga giandam ni Amahan ug Inahan. Karon, aron makalakaw sa dalan sa hari, atong ablihan ang Isaiah chapter 55. Atong tan-awon ang verse 6. Dangop sa Ginoo samtang may panahon pa. Sangpita ninyo siya samtang siya duol pa. Pabiyaa ang mga dautan sa ilang mga sala, o ipasalikway sa mga makasasala ang ilang mga daotang hunahuna. Pabalika sila sa Ginoo aron kaluy-an sila, pabalika sa atong Dios kay andam siya sa pagpasaylo. Atong tanawon ang Isaiah chapter 55 verse 8. Kaya ang akong hunahuna dili sama sa inyong hunahuna, ug ang akong mga laraw dili sama sa inyong mga laraw. Lahi sila, nagingon ang Ginoo. Ang atong panglantaw ug ang panglantaw sa Dios nga maoy nag-andam sa dalan kay lahira. Gihimo sa Dios kini nga dalan alang sa atong kalipay, apan kita naghunahuna. Nganong lisod man kaayo kini nga dalan? Hunahunaa ang 40 ka tuig nga panaw sa kamingawan. Walay pagkaon o tubig. Gipalakaw sa Dios ang mga Israelita sa kamingawan diin walay bisan unsa nga makahatag kanila og kalipay. Apan, kung aduna kita'y panglantaw sa Dios, makita nato nga ang dalan mao ang giandam alang sa Israel. Kung adunay usa ka oasis, imbis nga usa ka kamingawan, ug kung kini mao ang labing maayong dapit nga kapuy-an, dili ba ang mga lumulupyo dili tugutan ang mga Israelita nga moagi sa ilang yuta? Matag adlaw, ang mga tawo kinahanglang makig-away batok sa mga lumulupyo sulod sa 40 ka tuig. Apan, tungod kay walay gusto niini nga dalan, dili ba posible alang sa mga Israelita nga maglakaw sa kamingawan? Kung kita adunay panglantaw sa Dios, atong makaplagan ang mahimayaong syudad sa gingharian sa langit. Pinaagi niini nga mga pagtulunan, kinahanglan natong ilhon kanunay. Ang pulong sa Dios husto. Ug sundo nato ang nating karnero bisan asa siya mugiya kanato, aron motuo kita sa Dios ug madawat ang daghang panalangin, dili ba? Atong ablihan ang Deuteronomy chapter 8. Chapter 8 verse 1. Tumana ang mga sugo ko kaninyo karon aron mabuhi kamo. Mudaghan ug makapanag-iya sa yuta nga gisaad sa Ginoo ngadto sa inyong katigulangan. Hinumdumi nga gigiyahan kamo sa Ginoo nga inyong Dios sa tibok ninyong panaw sulod sa 40 ka tuig didto sa kamingawan. Gilisod-lisod kamo niya aron pagsulay kung tumanon bagayod ninyo ang iyang mga sugo. Sulod sa 40 ka tuig sa kamingawan, gisulayan sa Dios ang ilang mga kasing-kasing. Sa laing pagkasulti, gisusi sa Dios ang ilang pagtuo. Ilhon sa Dios kadtong moingon, ang pulong sa Dios kanunay husto, isip iyang mga katawhan nga may tinuod nga pagtuo, dili ba? Apan, katong nagtan-aw gikan sa ilang panglantaw na gunahuna, nganong walay tubig o pagkaon? Ngano nga walay bisan usa ka lugar nga landong kundili ang nagdilaab nga adlaw? Nining paagiha, sila nagantos. Apan kung sila mitan-aw gikan sa panglantaw sa Dios ug nangutana, nganong ang Dios nagtultol kanato nini nga dalan? Wala ba nila madiskubrihan nga gihigugma sila pag-ayo sa Dios? Mao nga ang Dios nagingon, kaya ang akong hunahuna dili sama sa inyong hunahuna, ug ang inyong laraw sa akong mga laraw. Atong tanawon kung unsa kadako ang kalainan pinagi sa pagtanaw sa Isaiah chapter 55 verse 9. Kay sama nga ang kalangitan habog kay sa yuta, ang akong mga laraw habog kay sa inyong mga laraw, ug ang akong hunahuna kay sa inyong hunahuna. Kay sama nga ang ulan ug ang yelo mga hulog gikan sa langit, ug dili na mobalik didto kun dili mo patubig hinuon sa yuta, aron manurok ang mga tanom niini ug kahatagag binhi ang magpupugas ug pagkaon ng mga tao. Ang akong mga pulong usab dili mobalik kanako nga kawang lamang, tumanon hinuon ini ang akong tuyo ug mulampos gayud kini.
Sa istorya, bisan pa ang mga tao nagsunod sa mga direksyon, wala nila nakit-an ang kastilyo. Kulang sila sa pagsabot aron makita ang tanan gikan sa panglantaw sa hari. Tungod kay nahibalo ang hari niini, nangita siya og usa ka tawo nga makakita sa tanan gikan sa iyang panglantaw. Unsa man ang buhaton sa Dios sa mga tawo nga adunay ingon niini nga matang sa panglantaw, himuon niya silang usa ka harianong pagapari sa langit. Ang Dios miingon nga sila manag-iya niini hangtod sa kahangturan. Aron makabarog niining mahimayaong posisyon, kita usab kinahanglang adunay panglantaw sa Dios. Dili kita angay mamugos nga ang atong mga hunahuna kay husto. Dili ba klaro nga gisulat sa guidebook adto sa tuo? Lakaw na 10 ka kilometro ug dayon liko sa tuo. Dili ba kinahanglan nato kining buhaton? Daghang mga tawo ang misunod sa mga direksyon, apan wala nila makit-i ang kastilyo. Kini tungod kay lahi ang ilang panglantaw. Gihatag sa hari ang tanang giya sa tanan. Apan, kung unsa ang naa sa tuo gikan sa ilang panglantaw, naa sa ilang wala gikan sa panglantaw sa hari. Wala sila mahibalo niini. Kay sama nga ang kalangitan habog kay sa yuta, ang akong mga laraw habog kay sa inyong mga laraw, o ang akong hunahuna kay sa inyong hunahuna. Kung atong ikulit pag-usab kini nga mga pulong sa atong mga kasing-kasing, unsay atong buhaton karon? Ang labing importante nga butang mao ang pagbaton og hugot nga pagtuo nga mosunod bisan asa siya mugiya kanato. Dili ba kana ang dalan sa hari? Magpadayon kita sa pagtuon sa pulong sa Dios. Luke chapter 22. Atong tanawon ang Luke chapter 22 verse 42. Sa Luke chapter 22 verse 42 si Jesus mingon, Amahan, mingon siya, kun buot ka, kuha kining kupa gikan kanako, apan dili ang akong pagbuot kun dili ang imo maoy matuman. Nganong gibilin ni Jesus kining tanan nga pagtulon-an alang kanato nga nagkinabuhi karon? Gisugo niya kita sa paglakaw sa dalan sa hari. Si Kristo nga mao ang hari sa mga hari ug ang Ginoo sa mga Ginoo miingon, apan dili ang akong pagbuot kun dili ang imo ang matuman. Alang kang kinsa niya kini gibilin nga pagtulon-an? Dili ba alang sa langit nung mga katawhan nga nagkinabuhi nining panahona? Iyang gipasabot, gusto nako nga matuman ang tanan gikan sa panglantaw sa Dios, dili sa akong kaugalingon. Gusto kong mulikay nining dapita og mugawas nining nga sitwasyon. Apan dili ang akong pagbuot, kundili ang imo ang matuman. Mao kini ang dalan sa hari. Dili ba nindot kaayo ang dalan sa hari? Adunay daghan kayong mga tawo nga dili makahimo nining talagsaon nga buhat. Ang Dios misaad nga himuon kitang harianong pagkapari sa langit. Busa, dili nato talikdan kini nga dalan. Samtang naglakaw niini nga dalan, mahimong makasugat kita og krus, bungaw, ug bisan mga sitwasyon nga dili nato gusto. Bisan pa ni ana, kung matinud-anon kitang maglakaw niini nga dalan hangtod sa katapusan, ang Dios mopadayag kanato nga kadto lamang mahimong mga hari ang makalakaw niini nga dalan. Kana nga paagi mao ang dalan sa hari. Mga igsuon, kita naglakaw niini nga dalan. Dili gayud kita mobiya niini nga dalan hangtod nga kita makasulod sa gingharian sa langit, dili ba? Ang susamang mga pagtulon-an makita usab sa mga pagtulon-an ni Jesus. Dugang pa, atong makita ang kabubuton sa Dios diha sa mga pagtulon-an ni Propeta Isaias.
Ang Dios mingon, kaya nga akong hunahuna dili sama sa inyong hunahuna, ug ang akong mga laraw dili sama sa inyong mga laraw. Kay sama nga ang kalangitan habog kay sa yuta, ang akong mga laraw habog kay sa inyong mga laraw, ug ang akong hunahuna kay sa inyong hunahuna. Unya, natural, kang kinsang panglantaw ang angay natong mabatunan. Kinahanglan, aduna kitay panglantaw sa Dios. Kanunay natong huptan ang panglantaw sa Dios samtang naglakaw sa dalan nga atong ginasubay karon o ang dalan nga kinahanglan natong lakwon sa umaabot. Dili gayud kita magduha-duha bisan unsang higayuna. Atong tanawon ang Exodus chapter 14. Karon, atong pamatud-an pinagi sa Biblia kung unsa ang dalan sa hari. Exodus chapter 14. Atong tanawon ang Exodus chapter 14 verse 15. Ang Ginoo mingon kang Moises, nganong napakitabang kaman kanako, papadayuna ang mga Israelita sa unahan. Iisa ang imong sungkod ug ipataas ang imong kamot ibabaw sa dagat aron mabahin kini ug ang mga Israelita makalakaw sa mala nga yuta. Ang mga Israelita nakasinati og usa ka takna sa kinabuhi o kamatayon uban sa kasundaluhan sa Ehipto sa ilang luyo ug ang dagat nga pula nga nag-ali sa ilang agianan. Nahitabo kini 3,500 ka tuig ang milabay. Dili sila makapadayon o makaatras. Si Moises ug ang mga Israelita nagkatubang sa lisod kaayong kahimtang. Murag walay agianan. Apan, sa panglantaw sa Dios, lisod ba gayud kini nga dalan? Dili gayud. Gikan sa panglantaw sa mga Israelita, ang dagat usa ka babag sa ilang atubangan. O gikukod sila sa kasunaluhan sa Ehipto, mao nga nagunahuna sila. Kung madakpan, magkatubang kami og mas dakong kalisdanan kaysa kaniadto. Apan, katong naglakaw sa dalan sa hari, makakita pinagi sa mga mata sa Dios. Sa ingon kadesperado nga kahimtang, giablihan sa Dios ang iyang dalan. Wala ba niya gihimong uga nga yuta ang dagat? Nining paagiha, bisan sa mga kahimtang nga daw imposible, ang Dios kanunay nga hapsay nga nag-andam sa dalan. Nga nagtugot sa tanan nga adunay pagtuo diha kaniya sa pagsaksi sa mahimayaong buhat. Kadtong naglakaw sa dalan sa hari, kinahanglang adunay panglantaw sa hari. Kadtong gustong makasulod sa balaang syudad sa walay katapusang gingharian sa langit nga giandam sa Dios, sila kadtong nagtinguha sa pagpangita sa syudad, kinahanglang adunay panglantaw sa Dios, dili sa panglantaw sa tao. Kay kun dili, sa ulahi, mahimo silang maadto sa usa ka lahi kaayo nga direksyon. Kinahanglan kita nga mosunod sa paggiya sa Dios kanato. Kinahanglan kanunay kita magpuyo sa iyang panglantaw o kung siya moingon, lakaw sa wala o lakaw sa tuo. Kinahanglan natong hinumduman nga ang iyang pulong mao kanunay ang tubag. Aron walay usa nga mabiyaan sa dalan paingon sa langit. Bisan sa atubangan sa mga problema, kadtong adunay mga panglantaw sa Dios, dili magbagulbol. Apan, unsa man ang mahitabo sa mga tao nga adunay tawhanong panglantaw, magbagulbol sila. Nganong wala na lang nimo kami gipasagdan sa Ehipto? Nganong gipagula mo kami sa Ehipto aron mamatay sa kamingawan? Unsa ang gibuhat sa Dios ngadto sa maong mga tao? Mingon siya, dili kamo takos nga mosulod sa balaang syudad. Sa ilang 40 ka tuig sa kamingawan, silang tanan nangalaglag. Karon, atong pamalandungan kining kasaysayan nga nagsilbing anino. Kinahanglang dili kita maglakaw sa dalan sa hari gikan sa atong kaugalingong panglantaw. Kinahanglan aduna kitay panglantaw sa Dios ug sabton ang direksyon sa Dios.
Pinagi sa pagbuhat niini, kita makasunod sa kabubuton sa Dios ug makasunod bisan asa siya mudala kanato. Adunay daghang panig-ingnan lakip na ang kasaysayan ni Gideon ug ang pagsakop sa Jericho. Kung atong tan-awon sila gikan sa panglantaw sa tao, ang tanan walay kahulugan. Si Gideon kinahanglang makig-away batok sa 135,000 ka Midianhong kasundaluhan nga may 32,000 lamang kasundalo. Apan ang Dios nagpadayon sa paghatag kaniya og sugo sa pagpaubos sa gidaghanon. Unsa ang panglantaw sa Dios kunitandi sa panglantaw sa tao? Kini lahi kaayo. Gipildi niya ang 135,000 nga adunay 300 lamang ka mga tawo. Kini usa ka importanteng aspeto nga kinahanglang huptan sa langitnong harianong pagkapari sa ilang mga kasing-kasing samtang sila naglakaw sa dalan sa hari karon. Unsa man ang mahitungod sa pagsakop sa Jericho, aduna untay usa ka pag-atake, apan ang Dios miingon, magmartsa libot sa Jericho matag adlaw. Makatarunganon ba ang iyang panglantaw? Unsaon nato pagdaog ang gubat pinagi sa pagmartsa libot niini? Mabuntog ba nato ang Jericho? Unsa kadugay kini mahitabo? Murag angay unta nga ang mga magtatambag maghimog mga estratehiya, tingali magkalot og mga tunnel aron makalusot. Apan ang Dios miingon, pagmartsa libot niini. Daghan kayong butang nga dili nila masabtan. Apan kadto ang dalan sa hari. Kadtong naglakaw lamang sa maong dalan ang mahimong harianong pagkapari sa langit. Karong adlaw, atong ikulit pag-usab sa atong mga kasing-kasing. Kung nganong kinahanglan natong sundon ang nating karnero bisan asa niya kita dadon. Ang Dios nagtudlo kanato pinagi sa Biblia mahitungod sa dalan alang niyadtong mulakaw sa dalan sa hari. Gikan sa panglantaw sa Dios, giunsa man niya pagtan-aw ang maong dalan. Gikan sa atong panglantaw, nagtuo kita nga gibuhat nato ang tanan sa hustong paagi. Apan sa mata sa Dios, mipaingon kita sa sukwahi nga direksyon. Ang dili pagbaton sa panglantaw sa Dios usa ka dakong sayop. Ang dalan nga atong ginalakwan dili lamang usa ka sayon nga dalan. Unsa kini nga dalan? Kini ang dalan sa hari. Sa paghinumdom niini, moapil kita sa himaya nga mulungtad hangtod sa kahangturan sa gingharian sa langit. Naglaom nga ang tanan moapil niini nga himaya. Gusto na kong tapuson ang sermon. Daghang salamat.